Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. So, kudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Agnes, gana pauluan iti bengeg. Dear Manong Nemi. Adak dito balay, Manong Nemi, ket napamet nagbasa, dagiti duwa nga anak ko, idinto tanilando nga asawak ket nagpakada itay. At ako numapan na ibaga, ken ni pa, kumpadre nga kulas, tsaka manamon, wala pagtultulagan da. Idinto masang idik ni tatang, ti katugangak nga lalaki. Nakigandang, sumari kayo, dumanong kayo, tugaw kayo. Yaman at palasan ko. Nakapasyal kayo man. Awan sa akin, dinilando. Ni tatang wit. At ako mga nakita yun at suna. Sa bagay. Di giti ubing nga, awan da, tamad na nagbasa. Di po ko be. Awan tatang. Ako na kahit ang takwa. Itemplang kayo, kahit yung, dapla kayo ni Diyos, unong kape. Anin balasan ko. Diyan ko nagbibayag. Kabutadhan ko na danon di anak ko, kanilando, pakibagam tumasitain. Ngayon to bigat, isunton ti panakaiturong ti danom ti irigasyon dito purok tayo. Kaya't nga sawen, madanumanan di kita taltalon. Kaya siyempre, anataramidan mi. Pa-traktor mi na. Kaya tapos na kasta kita ready nga panagraraepan. Makalakayan di kiti bunubon. Papananaya? Tsak man mo, baka nisuti mapanaya, damagin kini kumpadre mi nga kulas, tanang. No kaano nga maiturong ti danom dito ayan tayo. Ito bigat ka raod. Isugi bagam to keng kuha nang sagana. Tapos ni kasta, kahit no ma-traktor ton, kita diretson tumatan ti panagrep. Tapos ni kasta kita, no nasapat ang grep, nasapat hamot lang ag-harvest, sunog gapas. Kastoy dito lugar mi, Manong Nemi, no narigat ti tudo. Agpanuray kami, iti danom ti regasyon. Kahit may schedule, Manong Nemi, ti pakaiturungan ti danom, saan nga gagiddan. At asamot unay nga dakkel, wano adot supply, ti danom ti regasyon. Kahit numaudi ka, ay susapo. Tumangkin nga saan ka nga maudi ka, agad awan ti maapit. Di pagpindasan naman ka di Manong Nemi kat panglawaan, iti panakabagi ti asawak nga talon. Umanay met di siya ma-harvest mi Manong Nemi, ti maminsan nga panaggagapas, agad umanay, nga kanan mi ngagbakatawan. Sa bagay, at second crop na nuka Manong Nemi dito ayan mi, no kasta nga natbuslon ti danom ti irigasyon, uno natutudo. No natikag, kat basit ti danom ti irigasyon, kat mamanutudo, maminsan laing ag-harvest kami, uno talon kami. Iso lang met Manong Nemi, kay pag namnamaan mi ti taltalon.
Pasaremet sumurot ti asawa kiti construction no dagpaayab. Pasaremet kajay, pumasada mo ti tricycle no da bakante nga mapakasadaan na. Dahil lang pwet pagkamyaman na mi manong tam. Di mi unay problema iti masida. At nunateng, damit latamula mi dito likod ti balay manong, nabangbangkagan ti asawa. Dahil no daw may gumatang ti ikan, no gatang may gumatang kami. Napila na pagsagpaw tinateng, uno saan kat maprito, masigang, kat isot si dami. No, adamat magiging no, magtrabaho ti asawa, nakmat magitsenda o gumatang iti karne, tap numalanitan mo iti tiyan mi. Tadikat salamalanitan tiyan mi, no, agdagpadaya mano. Nagbadbada nga dadadyon kinilili elementarya, grade 4 kan grade 2. Imbaga nga nung dakwa, mapagpag na, pwede ko natin hanuunay nga adayot anti-skwela. Kinapudno na, inreng-reng-reng di June manunaming igatangan ti amana ti bisikleta. Imbaga, ada bisikleta ni June, kit mabalindang agkalubon nga agkabsat. Idi sumangpeten ti asawak manunaming imbagak nga dagos ti imbaga ni tatang. Oy, Lando, dangdangan na ka ni. Wain, nangag ko. So, saan nga sikan pangulitan? Ilaglagay pa mga into na bigat. At nasisita nga papanami kini paring kulas. Ana? At ka din nasisita papanan nyo? Agad no, agbuenas kam ngay. Di, dapat patag. Agbuenas? Yung magkisugal kasta? Yung kaman padasan ti aganok, kunak. Ano? Katuwin, inutoy. Inutoy ko matpag-ano pa no sa nga di bantay. Nagadayo, nagadiagbalong kami. Una nga na di magaditatang. No sa mong partraktor di taltalon, ipanaw danton di danom, kasanon, di agsubli na, di orek doon pa nagsubli na. Ay, sapo. Datan, sumuro man ang tikinabangag mo. Di ka man na pa bangagak. Datan, ti malalaan pa di anak mo ngayon na. Nagpadpada kailang senior ken junior. Nagstal na ka man, Agnes. Sa pagsika ko ba't magisuro kanya? Sikat ti lalaki, sikat ti padre di pamilya. Uwain, sikat ti padre di pamilya. Ngam saan nga kanayam ka, sikat mapaturay. Amiri sa mga na imbaga, anat na patpateg. Di pa na nga si kaso taltalon, nung di pa panan nyo kinagpadre kulas. Kaya noon niya pili ka na patpateg ka. Amom, numabanggam ang ganop. Ha? Kaya matsambahan mi, ano pa mi? Dakila kwarta. Idin to tataltal, makauray deta. Amad nga mabaling, agpukat yung danom. O nang malakayan ka nun, jubunobon, nagkunakin ka. Patpatsya mo na dyan nga naklakayan. Isukit patpatsya mo, katukaan mo, imbas ka siya kang asawam. No kasta, amon to ang sikasuen. Kat nung kaspagarigan tawan to ti danom, na iturungan sa baling nga lugar, orahik tumanin, ati pa nakaiturong na iti yan tayo. Agsubli. Kasanundo, si ado pa, kasawan. Agstulan, basta siktipakan mo. Dapat patag ti pa mi panaganop. Ay, bahala ka. Kabigatan na nga rod manong nemi. Imbes nga mapanitataltalon di asawak na pandagid di bantay. Iti kabakiran, mapandakan o aganop. Kamanam mo. May mangisong-sungsong nga minata nga padre kolas, kumpadre kolas. Kamalman na manong nemi imay ni tatang. Tang. Di mo matimbagaya kinilando. Kaya pa mo awang matisurin sa taltalon. Naudi isuran. Sanda ka ungtan nakasta tatang timbagak mo. Apay nga ron nga saan nga napaan? Apay nga ron. Napatpatag ti papan na panaganop. Sut imbaga na. Nabangag tubat ngamin ti anak yo. Sapo aya.
Kasanon no, imbaga nang agsubling to kanumot man di dalom dito. Wala kasar kanon to pag kanon to agsuble. Di mo inlawlawag kang kuwana, inlawlawag ko tatang. Napintas ko man no takay tinagsarita. Ngimore nga tamat no takay tinagsarita tatang no talaga bengeg di anak yo. Handa kay amo nga tong palen. Po na yan bahala kayo. Saan nga si Mangpet ti asawa kit karabyan naman na may banag nagsaludsudan na kita anak ko. Nang? Da problema anak. Nanunot na pispis mo? Ha? Nanunot na pispis mo? Apa ka na dunor? Na-slide ha? Ano ya? Idin to tag sa umot ni Dili. Saan tumot kami nga pananawa ni Manong, Nanang. Abay, bagakin ko nang saan nang patpatrain una ti bisikleta. Naglaing kinagpalastuga nga agbolta-bolta, likos-likos. Di ko na-slide din, deta. Sasapo ay. Sige kami din, gipulong ka pa na. Kita lang kami, Manong. Tal na ka mga nga baka madiskrasya ka, ma-slide ka, kunakin ka. Naglaing ako na, madat na pasama kay. Ni, pati gamit na takig mo. Kituon lang. Pati takig na ni. Baga, tada, panaka-clinic di eskwela may, inag-agasan da. Paunay mat kami na nanak ko. Mom, John, agpadpada kailang agama. Bangig, saan nga dumngig ti sao. Paminananang mo to, gagangin lang at, aksidente. Hamon to lulitin rin. Gagagil lang na dyan. Daya nga ro, bisikleta nga saan nga maaksidente. Takayat po maaksidente. Kaya no kas pagarigan ta nakarkaron ito mapasamak. Ta matulid ka. Kaya maitupat ta ulam ti bato. Di awan kan. Nalaingak mo. Nalaingak mo. Namuna ta saan nga dumngig ti sao. Pagpatakay lata mga bangag. No anya ibagamigan ka, tung palan, ta mo pakadaksaan. At ada nga madaksan ka, may sagbak ka, dusang ka, dumngeg, ti magbaga. Nalawag. Kangamin si kakang, dili, tanugig na ni. Nilo, apay tanugig ti kapsat mo. Nagipulong nga. Ori saga nagipulong, di ka dilata makitak ba't tilangam. Amo to, nulitin na. Nanang gagangin lang, titisgrasya ko na kumat. Ngam sa mo to, lulitin na. Oo, kinabangag mo na ya. Salutsudan da no sa dinot ayan ti amada ket kunak. No sa dinot na pananakit imbaga. Nabaybayanan ti taltalon. Gabot ti kinabangag ti amayo. Api ko mabaybayan nanang. Kaya imbes ko nga iti nagbalmalam ket nagpatraktor ti amayo. Kaya ito bigat. Ready nga maarapat, napay babalbalikasan na po ya. Ready nga maraipan. Di mayat ko ma. Inton bigat, agraipan na lolo yo. Kaya di kabay na nga talon. Kisot bang din. Kita subang patuman din tatang kasa doon na italaw dan jay danom. Kalpasan yung tudo agmamalam no bigat. Makarap dan to aminan, di kita yung nagpartraktor. Iyakar dan dyan danom, pakiturungan dan, mapanti nga karuba ka sityo. Kasi ano pa nga rin makapagtraktor ta amayo? Kaya makapagraep, no awan ton danom. Posible nga, mabati amin, matyanan. Adalat na, mabati nga danom At siyempre natambakan. Diyos, puya. Sa sunom, di padam nga bangag nga, ma'am. Kamal man na iti sumarunong aldaw manon nemi awampay ti asawa. Idinto ta di magasmanin ni tatang dinamag naman di bungeg nga anak na. Awampay di asawam. Awampay ta. Di duwa nga aldaw may isang rabida no santa pala sumangpet. Una. Kaya po. Kita ni tanjay taltalon. Nakaraep aminan. Dagiti kasitsuan tayo.
Dagiti taltalon nga batog ti sityo tayo. Ti taltalon nga nakaiturungan ti danom. Nakareep da aminin. Nakareep kami aminin. Kita pinakikas tayo kumamat labasit na dyan kung kami natatang. Ay, sure pa nakikasta. Ay, po. Iso nga rin ganted ko na dyan nga kukot na asawam ko kayo. Tapno na kayo mga sikaso. Ay, sakti mga sikaso. Tapno ko kayo aming nga apit. Kasta? Inglaing kayon. Sabi nga rin siya tungungtan nyo. Kadwa na tasikat adda. Iurahin di anak nyo. Tasyo tungungtan nyo. Imalalaan ka di anak nyo ah. Na. Di mo ko na nga siya timalana. Oy, saan nakabagnag? Karabyan na manong nemi si Mang Peten Elando. Oh, kumusta? Ako matinyawin mo. Ano, nalako min. Nalako yun? Ano nalako yun? Di na ano pampi ah. Kaya di ka lang nangibatin. Takayat mo kuma. Ano nga man din alupan nyo? Awan na alupan nyo alingo? Ugsa? Abuyo? Puro banyas. Nagmagor kahit ti banyas. Kaya naglakman nyo ngay? Dito panakabagin. 5 gasot? Kaya mano nga banyas datat ko nam. Kabatungan ti 2 nga banyas data. Naglakamat pa naglako yun. Pabasit mat. Mano nakwartam nga rod. Apo ya. Basta nanusam dito na. Tayo dumigad. Papangkam tumanin. Apo. Di taltalon nga eh. Baka mabalin pa lang traktore dito no. Ito bigat. Tada pa lang lukneng na. Gan mabalin pa lang ang raipan. Makauri, dahil ako naklangar. Jesus, apo ya. Sikala kumat madanon ni tatang. Siyak diba danon na kit awang ka siyak tugungtan na. Babayam na tayo nga laklakayan. Kung damlan ng susto. Sukit di mga isuron. Dalangarot pamilya kon. At darot bukod ko abalay. Biyangan nakpay lang. Manang gusto mo di bagbaga. Naagsartag naman. Nabanugak. Naman kinigatangan ti arak. Paunay ka matan. Digdi anak mo. Oy, abay. Maaring ko na kayo kung nakaturog kami tayo. Pasensya kayo na anak ko. Tang, naperde di bisikleta. Kasapulang nga matarimaan. Kaya't kasapulang ti pangtarimaan ko. Nga po tira perde, yan nga rod. Di magbagna kang tupay lang ha. Kabayatan nga ururayag ti panakatarimaan na. Pagpatarimaan ka rod. Ni Tata Tomas, istok tatarimaan ti bisikleta. Man ako nag-charge na. Tsaka mo ha. Nanano kami na ya. Tsaka mo, nang-bearing ka no. Takasado ngamin nga di man-bearing tatang. Tila dawat nga raramidan na. Pampawayan na. Uy! Talaga bagbagam lili. Hindi na ito ni. Gustong met. Data. Panagpada yung agama. No, bagam ka na ito yung anak mo. Nga pagsayatan na. Handa mo nga itong palin. Na-disgrasya nga eh. Kitam na eh. Ampay na lang nga panakadisgrasya na. Naperdi pa ito bisikleta na. Naperdi ito bisikleta no. Among ilalain. Talaki man na no. At dahil saan nga maperdi? Po ya. Imahanong. Kasado nga aming idong patong parnakin din. Kaslaki man kalayngan. Ana? Idong patong par mo di bisikleta? Natay pa palagtun na pa eh. Patrayan na. Sanan to biglaan nga ito di manubela na. Palagtun na. Kasano mo saan nga maperde? Dala ka man nili. Dala ka. Makitam. Lando. No, anya ti aramid ti anak mo. Ang gatangam ti bisikleta. Dadailan naman. Pagpada kayo nga tanggat ti ulo na. Bangag. Saan ngayong kaskaso manunemi ni Lando titalon? Aging ka manunemi nga nagsublimot laeng ti danom ngayong naladawin. Natangkananan digiti inraep na manunemi.
agdawdawan manunemi dagiti kaabay na nga pagay ngem je pagay na manunemi timmangken saan nga imungar aggapgapasen manunemi dagiti kaabay na kapurukan mi ngem saan na pulos nga nagdawat ti pagay gabot kinakisang ti danom manong nemi tinagtungpalan na nagiwarwarad na kadagiti addabakan na kennuang na. Manok sawa ko na manong. Kinam ti aramid mo. Tanda ka man. Di mo ngamin amot iba'y suro. Hantay nga nakaapit itang panagkaapit. Saan ka di? Nga dati maapit kat umanay nga kanin tayo nga bagas iti makatawan. Ita, pangalan ti nga orti gatang ti bagas. Di ang trabawak. Tapno aday gatang mo ti bagas. Lando, no kumangamin, sartingan! May babawing kumapangarot ita, kadalpasan. Amumton maminsanin. Apay, talo na at mabaling nga pagbiyagan. Naglukukan. Sinayang mo ti may isang panawan nga panagapit. Awang pulos. Di ba parang makigapas? Tapno na bagas. Makigapas ka. Imbes ko mga pagapas ka. Ngim sikat makigapas. Di ka lamabay, Lando. Sardangan ko lang na! Di ka pinakaramang kanyak. Kung mo ng sardingan, tikas na araramidam. Talagang panignaan ka. Manong naimit na minsan nga dati asawak ngayumay ni tatang ti katugangan. Dani Lando? Ay, datatan. Lando! Lando! Paunay kamot ka naklakayanin. Unag peti balay ko, bukawan na. Oh. Ano yung bagam? Di na ako mapaayaban di balay. Tapos sadya ti nga bukawan na. Tabalay mo. Nung dito nagtibalay ko, ang bukawan na. Paunay kang barok. Ana ita nagbalinan ti talon. Inted ko na dyan nga talon tapno adda panganan nyo. Nga man tinaramid mo. Ano problema maya dik ba't umay dumaot ti bagasyo? Paunay kan Lando. Tatang, talnakan, ken pumanaw kan. Napudot ti ulok. Tikit, hang kayo pa yung nakaasarag. Agbugbog kaw kayon. Hanyong ipahat kanya ka. Ti kinauyong nyo iti ubingak. Hanakon ng ubig tap ng bugkawan nyo. Mga ano, dapat dagi sa mapasamak. Susapo kaya. Alam po ano kayon? Umay ka ito, dito saan na po ito ti ulok. Napiyo kumamad na siya at panagsisarita yo. Alang araw din. Inakon, anak ko. Sabi ko matawan to tikid-kidawan nyo kanyak. Manong nemi ulit-ulitin ti asawak ti mapani ti bantay akaduwala ni Nicolas. Maulit-ulit met manong nemi nga maperdi ti bisikleta ni John tasigun met laing kinilili ket talagang ipalpalastog na patarayan sa napalagtuan. Diyos ko aya. Ti katagpadpada na kita agama. Junior ken senior a bangag. Ito namin sa manan nga dati katugangak nga lalaki. Nilando. Kawan tatang. Umay manin ti danom. Apay panagagapas manin? Ay panagnarap manin? Tapay awan ranta na nga mangmula ti mais? Uno mangmula ti balatong kuma? No saan nga makapag second crop, iti apagay. Adamot mais. Uno saan kat balatong utong. Balatong, pinaskin ko mga may mula. Tanangin na balatong.
Baka kaskas di nga, saan nga dumungig ka na kayo at anak yo. Paano naman na ya? Paano man na ganok? Hala? Inulit da? Tinapanitibantay? Wandatan. Ulit-ulit na bakit? Nadidaan mo? Nga didamag kat nagpakasto di kiti NPA? Posible nga dito yung bantay. Iti ayan tayo. Iya po na yun. Ikasano na masalamatan di kiti NPA? Nasayat sama di kiti NPA no han mo lakit nga kalabanin ida tatang. Kastaman ti kunada. Nasayat da kanong inom ti soldado. Patchimat. Sabi ko mga ko kontrada pala ti gobyerno kas pagariga tala simpad da. Ano kung mga pangananwan da? Kadalando kay Nicolas kas pagarikan la. Neta mo baka no ada masalungasing da nga patakaran na kiti NPA. Baka pagharupad da nga ispya isuda. Nga may mapandalagin aanop. Urusan. Di kiti mara NPA. Ti masarang na. Kasano no? Saan yun to na mapasangpet di lando dito? No saan na nga ikaso na dyan taltalon. Siya kon ti mula iti balatong. Nangar ti mabalintang. Di naman masango. Sapoy. Abusta warin ti damnaman niyo pabayong irikyo. Sa kay tukot umay o guutang ka na kami. Banyo tang. Kas pagarigan man ta, awan ti katang minti bagas. Tawan ti asawa ka kwarta. Banda, mapanak mangibagat sa bali, hangada kayo. Sino kumarti umuna nga mangsaranay kada kayo, no saan nga siyak, na kami kininanang yo? Taadayumat ti andi kiti kakabsat yo? Uno kakabsat nilando? Saan ngamin siya kasarita yo? No kasarita, tumat ngamin dya asawam, natangsit. Sa sayatan yung ngamin na, binubukkaw mo't ngamin, ti aramay din yun, di kagangin, sabat na pudot yung ulo yo. Padasin nyo ko, kasarita na siya. Di, pamayan nyo mang hindi kita. Lando anak ko, pangasimantag sarita na siya at kung ano yung ngamin atap no, saan nga sumabat ti pudot yung ulo na. Amok una yan ti asawam. Taputot ko nga rodisuna. Uray kasaritam tinasyad na niya ad nga iyaleng-aleng na saan nga dumngag gaputa na pagklan nga bangag. Simang pet ba nung nimi ti asawa kat panagkalantinted na? Ano palat masarita mo ita? Ala, di ka maragsakan nga makaigam ti 3,000? Nga gumatang di bagas. Tadikit ibagbaga na di nga lakay inso nga mapantay to guutang kadakwada. Sige nga rad. Ngayon talaga ka di nga hamo nga si kaswanjay taltalon. Umaymanin ti danom. Panagbabalatong ka no. Panagbabalatong? Dakdakil kimakawartaak no aganupak. Itultuloy ko taganop. Babalato tabalatong. Nagas pagarigan sa antog bali. Manulang ba't nga salop ti mabalutungam. Balbalatong nga talaga. Nagas ta, amo nga si kaswan. Han? Di ka nitatang ti mangparadon. Mangpamula. Di iso. Magur ka, sa balit masal malakip ko ibaga. Kuna ni tatang, nga, ada ka nung kita'y mara NPA, wano NPA nga, agbasak-basak iti kabakiran, wano kabambantayan nga yan, paparan nyo. Ket, delikado. Iso nga kada gito yung panahon, hanggang pala mapan. Ang mga nodadakas nga namidan na kada kayo. Sa puwaya. Ikas, dangranda ka ko mga rod. No awang basol mo. Ikas ano nang makabasol kayo, hindi mo puputan. Sino ang baga dati Ni tatang mo.
Ni tatang mo. Tatang mo lang Api nga di mo itong palantian yaman nga baga ni tatang mo. Isot amam. Isot mangisuro kang ka. Isos apo. Dakil ako, nagdapayin asawa, nagdapayin putot ko. Hindi ubing nga kaginso. Unang hindi ubing ka kano, nakabungbangag ka kano, iso inturtulo mo, kinabangag mo, imalaking ka ti junior mo. Paunay ka mo ito. Hindi kang kapit at aluri mo, ung tanak mo, pag, huya po, ibabawi ka na, matoy. Babawi. Nakigatangin ti bagas. Ditakan. Kaskas di manong nemi nga saan nga dumungeg ti asawa. Wen, pasare makalawas da nga awan manong nemi. E dinto, taniya John manong nemi nagnakam na minsan, iti pa nakadisgrasya naman Nasyat ta naperdin di bisikleta na. Kad narigatan nga terminen. Bagayong kinintatangin na gata-anak sa bali bisikleta. Sasapo. Saan nga matarimahan si bisikleta? Nagyamang ka anak ko. Tadya bisikleta mo saan nga matarimahan. Kapot na nakarot na pasama. Kahit nung naisurot ka ko ba? Di awang ka kumaitan. Agasem. Among nga dadiraas iti pangiturungan ti bisikleta. Tinurong mo, kaya na pasama. Imprenok mo, imprenom. Anat na pasamak ti panang iprenom. Tinsigid ang panang iprenok. Nag-iwas-iwas. Ket, naipurwakak. Magta na kakapetak. Kadya bisikleta ngay. Naitapwak iti deraas. Naisalat-salat ka nagiti kayo. Susapo. Awang ka di Apolos ti panagbuteng mo, ha, John? Kat saan ko kumapagan na mo dito no talagang hamungang baga? Taon nakakita kang ka? Saan kang tumat kami nga dumngeg, barok? Ikatangan da ko natin sa bali pa bisikleta, sanda ka nga ikatangan. Damat kwarta tayo. Ure adda kwarta tayo. Baga ito kinitatang. Ure kayat ni tatang mo ti gumatang. Tsak itulok. Api ko mga di mo kayat. Nagatangan ni tatang alaman. Kayat mo ti matayan. Dandali ka na nga natayan. Apo na kayan Diyo. Api nga di mo amot sao. Hamo nga pagsaya atan tikas diya nga kaadat bisikleta, tadi mo amo nga disiplinaan ti bagim. Natangken mo ti olom, nalastog kawat. No kung man si kalsada lang ti pagbisikleta mga tagagangil na kang pataray ka. No di ka nag-exhibition ako nam. Mamamukit patarayan nga pasangon ti diraas, adamat prenom ko no antapasamak. Nagpreno ka nagpaiso. Ngayon nagbaliktad ka mat, di ba ka nakakapat ka? Kaya di bisigla ba na masama? Per kilo na ang hindi bagsak na. Hoy! John! Nagluko na tingubingan? Awang gaya man dito abay ko. Saka po. Pinanawan na ko. Nagpastos na yung gubing. Adang kami dito kudak itay, mandamat labak. Tiyan mo ka, dapat na talikudak. Awang matgaya man. Aging kama nung nami nga di mimitlayangan mapasangpit dagiti duwa. Diyos ko, agduwalawas dan. Panak enji balay da, tatang. Tatang. Abay. Hindi kami lang pumaspasya di balahin. Naisapo. Dikdikli ka karoon nga madanong ko ti asawam. Mga nagbinara kami. Agwan. Agsabong lagi di balato ngayon. Banyo ta, kapata, padakabagyo na yay.
agabagak to ka na kayo. Tapno maramanan yung mutlaga, tibalatong, nga produkto. Datang nilando. Api nilando, dualawas itang sang simang pet. Nak, dito hindi ka papautan. Di mo imbaga aya nga adad agbasak-basak sa diya nga mara NPA kada NPA. Imbaga kang aya po aya ngam nga sa kadimgag. Bengeg ka talaga di anak yo. Imala di apo ko yo. Ni John. Kita nyo kadlayan, kita mo kadlayan kaya. Ano yung padpadamag ganyak tinapasamak yung kuana. Sa balit na kadamagan. Dandan ni matgami na tayo anak mo. No saan nga nakakapit, ag simurot ka na di bisikleta ng na ipang-upang or ka naging sangati kayo, aging nga nakadano ni ti baba, ti deraas. Nadamag yumot lang nga. Kaya naman, nagasikid niya ito nakakapit. Tano saan? Naisurot. Nagsinurot na ka na niya bisikleta na. Nga naipalik-palik ka naging sangati kayo. Kit no di ulo nakadasa ka na naipalik-palik. Ada may biyag na nga di manon di baba. Susapo. Ita, dualawas ang awan di asawam. Baka inkalit na nga si bibiyag na kiti doa. Diyos kumutin, saan ka di mutin na? Tan, ano tarimi din tayo? Kito yore tayo pa, baka no, tapay may sakalawas, baring suntot pa nagawid na. Nungkas kasi di ngorog ng awan. Kaya nagpatulong tayo na. Kaya kiti opisyal ti barangay. Tapadasan tayo nga, mapantuntunan, kensa pulen no sa din ayan na kiti doa. Manong Nemi, sa malagamit gam nga kami tinagdanag. No digat imun una nga ti partido ni Nicolas, Manong Nemi tinagpabantay. Ket inyawid da Manong Nemi amay sa nabangkay ti kumpadre. Nagdadarasak iti madamag kumanong. Ket kastawanay ti dong ti asawa na. Ket itatang ni kumpadre Tomas. Ay kumpadre ko lasis at nagsalud-sudak. Tata. Ay, makipaglading itak. Nung nasarakan nyo ti bangkay, ti kumpadre, sa dinutayan ti asawak. Sa dinutayan ti asawak, tata. Ija ka mo at timit lang bangkay ni Nicolas, ti nasarakan mi. Nanano? Ti miya mo. Aw, mati makita mi nga sugat na. Imbaga, tanasapa mi nga nasarakan. Tano saan? Amangan no. Sa aming unukuan nga, sa aming nga maabtura na yun, tibang sit, tibang kay na. Nung natay ti Nicolas, sigurado nga di matay nga natay ti asaw. Tsaka mo, nasumbatan nita. Di nyo ka rin binagbagaan ni Nicolas, tata. Nasaan da nga mapansad siya? Aman. Magpadpada nga natangkad ti ulo nga bangag da kiti agkayem. Diyos ko. Sige tata. Pinakasalita na kita kadugangak. Tapno, paudasin mo mat nga mapansad siya kit sa pulen mi. Uri nung pangkailain nga nga masapulan mi. Nilando. Pero bro, what mean Manong Nemi tiagka sagana nga mapaniti bantay kaduami di kiti barangay official di kiti tanod kanada Duapolis. Hindi ipukkaw da kada kami. Agnes! Agnes! Nilakay mo! Dajanay! Dajanay nilakay mo! Ha? Tatang, ganda ka nun nilando. Sa dino! Siya! Hindi ka banda! Napang kami Manong Nemi. Kat nadanon mi ti asawak nga naodatal nga nakapakleb Manong Nemi.
Lando! Lando! Katang, nagkasasad na, apiksat lang nga na. Bumbumsan, napukaw na tipuot na, umang angis. Kakadwa, may kayo, bagkatin tayo. Itaray tayo sa iso na ospital. Inasikaso nga dagos manong name ni mga ngagkas ti asawa. Hindi may sarek mo ti ospital. Da kami, nga giina, manong name ti nagkarkararag, nga sabi ko mata makalasad, ti amada, ama di kita anak ko, ti asawa. Idirumar ti doktor manong name ti emergency room. Doktor, ano ti kasasad ti asawak? Dapuot na ngayon nakapsot. Sapo lang mapapisa. May pakatan ka ni iti nasuero. Ken kumatang kay ka na ito agas ha. Ito reseta. Katangin nyo amin data. Sige doktor. Kaya nakating asawan doktor. Nakalasat ti asawa. Si Bibiyag. Nakapsot lang. Siguro gaputi banog na kan numanong aldaw nga saan nga nang ipaunag ti taraon. Gamang kami, Diyos ko. Gamang kami. Manong nemi, ili mabaling ko nakasarita ti asawa. Lando? Agnes. Nagyaman ti kinapot, Diyos. Tas bibiyag ka. Pasublim lang ti pigsam. Mabaling mo ito na rumar dito yung malubusan na kanti doktor. Ano namin ito napasama? Amo mo kadi nga, natayan ni Compadre Kulas. Kasano? Nasarakan da nga natayan. Inyawin da. Kasta ko mamit karamidan mi. Ngim, sumatan ng pagdagandakan. Yung karigatak tinaglibas. Binalod na kami ni kititulisan. Saan nagkapinakpakan? Imuno na nga nakalibas. Nicolas. Tsaka mo no, nasarakan da, nakamakam da isuna. Awang ka nung at sugat na. Siguro akit, gabot kapsot na. Katsyak. Nakahalak ti gundaway nga nakalibas. Ngayon kapsot ko nga didakpat pakanan ka da inuman, painuman. So akas siya. Nabigbig sa tinantural ang sak ng Nicolas. Kada na, amom ton dito mungig ti sao. Gapuit kinabangag mo. Dandanikan na tayo. Tikat pa nagpadayo ti anak mo. Di mo ka din nadamag? Sa bagay, kasano nga madamag mo? Kada ka di bantay, di mapasamak. Di anya, dandanimat na tayo ni John. Nagkasem tag-exhibition nga no, pataray ng bisikleta ng iturong na tideraas. Adamat preno na kunana. Impreno na ngagpeso ang medyo panang impreno na abigla. Nagbaliktad di bisikleta. Imbag ta nakakapat. Kat saan nga naisurot iti bisikleta na nga nagpababa iti deraas. Ana. Awanan sa serbi di bisikleta na. Agasta kumamat ti kaawan sa serbi di baginan no naisurot. Padpata kayo. Bungag. Sakit agpagatang manin di bisikleta? Agpagatang to kanukang ka? Dato ito ko na ka, samon to ng katangan di bisikleta. Padasem. Katsi ka, no anya ti bagami kang ka,
No anya ti baga ni tatang, agtungpal ka. Oy, namukon. Ano ko takmat ka na bangag. Sangot nun hululitan pa Agnes. Kadagyaman na kinapot Diyos. Tasangdak na po ka. Kanagyaman ta kinapot Diyos, tadapil ni June. Siya tot magkisarita kini June. Kadagkari kami nga dua, nga saan kamton nga agbungbungag. Iti agdama manunemi tultuloy ti asawak ti kina singpet na, kinagagat na. Isunti kang kanayon ngumun una manunemi nga makaraep, no tiyempo ti raep. Isupayan ti mangraraep, mangtaltalon iti panaka kukuwawan no as-asikaswan ni tatang ta medyo nakapsutan da tatang kininanang. Lalawan, taltalunan naman. Kaya dati ka po na manunemi nga saan kami ngayon maibusanin ti bagas, no dakit aglaklako kami pa yan. Dapat yan nagiligod na huwag ag second crop, ag third crop, no saan man nga ag second crop, manong nami ag buenas no ka iti balatong, aglaklako kami ti sinaksako nga balatong. O na saan gat mais, manong nami kadag iti malingtang mais. Agpadpadan manong nami nga addan iti college. Dalili kinityon. Kahit nakananama manong, nga may kanmi ida, tinaranya nga masakbayan da, di kita duwang anak mi. Saan matang nga nagbalil nga tuso no bangag ni John, amunan ti dumngag, kanagtungpal ti saw. Agpagatang pagidi at ti motorsiklo lang, saan ko na? No idikit bisikleta, dandanin na tayo. Anang tulakit din yung motorsiklo. Mga numapukawang kam ti John nga dinauras. Dito nga nun, ti pagkasaritak, manong nemi, kanagkama naklauna iti anus mo, nangurnos, kalbasan mo nag-insend kang ka through your messenger, ti pagkasaritak, uno, detalye, summary ti pagkasaritak. Kanagkama naklauna iti laing mo, nangibasa, kanang tinbihag, kat sabay kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwaken, pagsalmingan ti bihag, kadag iti padak nga nagbuya. Toy nga ro nagyaman nga pagayam mo, Agnes. Thank you, Agnes, and thank you met iti nasurok nga duwagasot nga viewers tayo. Nga nagananos nga nang iripas ino sa dinot pagtungpalan ti pagsalitaan ni Agnes.